Hello mga bay, suwaya na mo karon ang kaning bagong oso karon ba? Nga app sinayis ha. Mukuha na diri. Pag-upang mata. Oy, ang kapi. Kani bagong oso ron ba? Kani bang ang babae mahimong laki niya ang laki ang black American afam mahimong bayi tanaw ra suwayan do nato ni tanawa Ya, magwapa ka tana. ay guwapa sa picture sa ta picture saan man niya asa man niya ikaw sa una picture ikaw sa una ikay hawid picture oh Basinay daya ni. picture ari ano ba oh picture smile pod sa pod dili pod mo smile oy mura magdako ig problema smile pod ba isa pa smile tarong nga ayo itabi itulingig ang ulo tanawa itaas-taas pod ang liog kay wanay liog ayo pala ba itaas tarong nga tarong nga ba Sakto ra to. tarong nga lagi picture ano sa pod tarong nga ba ana ang bilbil sa liog itago-tago gamay tarong nga ba oh kana tanawa na to ron Vicky siya kay gwapa na to ani aton tas peace up sa kay may tabo ani ron unsaon asa man ta padong peace up pili ta picture nimo asa man ani ang ganahan nimo kaning ay bilbil or kani kay murag nindot og smiling na bilbil ana diri tulingig pud ka pagkag kuan ay utang wa bayre gender babae ay tan sa ato sa ipakita nila mo ni picture nimo oh mo ni picture mga bay niya oh isa man ni So mo kayo dara ang picture dara ang before tanaw na tong after be kaning bay hala gwapa kayo hala gwapa kay kado hala giwa na labuan na tani mo binu. nagupahan ni mo oy na may bungot-bungot pud sa kilid-kilid hala kagwapa dara mga bay hala gwapa oh ato ni isip anya ari na pud tas tigulang tiguangon na pud ka walang gyapon picture pod ama to tigulang kani amay mo ganahan matigulang ka ganahan kag naa kay bungot ni katigulang o kaning naa kag gibarbasan kaning nagibarbas nganong ganahan man ka nang ganahan man kag naay bungot dari na lang Okay. suway sa ni daghang bungot ng tigulang sige may tabuan ni ron hala kalain mura na kartog kara Ladin. mura na karaang manglugitay atong bang diri bala bay mura na katong karaang manglugitay mga bay diray unsingan ani hoy diara asa naman to oy oh alak ka wa na namatay dali uni uso karon pa sila na ato isip mo siya may mong ganahan kaning make up kaning nag make up ka ganahan ka make upan ka huwat sa atong isip oh dayon asa man to ganiya katong make upan nato sa papa ala ina lagi naong tigulang ya tanawa ya gupahan papa noon pa ya oh gupaha lagi sa suyaan ako gupaha unsa ba isunod na to kaning tigulang ka make upan sa ka kaning kuan picture nimo nga gamay ra smile murag ibidli oh lingaw-lingaw ra ba murag nay utang wa gibayran dan sa asa man ani kaning ganahan make upan amay make up ani kani make up kani pula-pulag kuan pula-pulag si mod la uy maora to maora man gihapon mamay nagbag-o lain na make up yan napay daghang bungot Ikaw daw ma.
Ha? Ako na po laki. Agoy, idugab. Pa-smilon daw ka, pa-smilon. Uy, lain na. Nara magkatong kuan kan. Mura nag-isul sa kuan ba? Gimik ka ba? Ala, unsa na to nabungkag? Tuwaray. Ako na pod. Hagbong na. Unsa may nahagbong? Kalingaw sa pisapoy. Ako na pod ang kuan ha, bye ha. Aw, unsa ni? Muang laki. Mag-picture sa kudaan. Picture na. Sige manigbak ka, mag-picture ako. Smile, usa man yung picture. Dili lang lingi-lingi kay murag na atay bayrang utang ana. Ato bang gitas kamera. Oh, sige. Mana, ato na ta sa kuan, peace up. Sa kay resulta ani ron. Asa naman to? Smile ra ba kay na akong picture? Be? Tanawan ninyo ang before mga baya. Ala. Asa naman to ako picture? Nawa lagi. Aw, to ra di ay. Oh, dara akong picture. Katawa kaayo. Oh, dara mga bay. Oh, sige, atong tanawon ron be. Unsaan man ni patiguangon? Pwede raman naraman niya mato ka sa camera. Gender no, gender dayon. Laki. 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 Mm. Ako na po'y malaki ron. Laki. Hala, kalain Ginoo ko. Tanawa. Pwede ngisihar ba? Tarong ha. Unsa may lantaw nimo ba? Wala na tarong ha. Ara. Ha? Unsa may lantaw nimo? Ah. Wapom na. Hala Kaya lay. ka na may bungot. Ang walay bungot. Mm. Ah. Hala, walay bungot na ra oh. Asa naman na? Arang. Hala ka. Hala. Ang silang taon ni mo to? Hala, gwapo no? Ni unsa man to kung sinina? Nga naman na. Kung babae mo sinina. What's up? Ito siya ni isi. Patiguangon. Diba? Ito na putas tigulang. Sama ni. Gistorya po dia unsa po ka nga. Nawalay na eh, murag gibidli. Asa naman ta? Tigulang no, tigulang. Gender. Ah, tigulang. Ay, direk. Kani. Kanang. Hala, kalain. Ang naura may natigulang, ang liog wa man. Nala, ano siya nanambok na mahinuon taan ni natigulang. Hala, kaning usa daw. Mara gyapon. Mura gyapon? Pero lahi-lahi. Yung step ni pa. Oh, di araw, mas arang-arang ni kaning usa nanambok man ka. Gusto nito. Dere tsura tigulang oh. Mura man gihapon no? Pero nangunot lang. Mura sa ni tabok tigulang. Asang ipon na tigulang kapil. Mawa ka naka-charge. Mura nagnakatustos og kuan. Nakamama ba? Ang apil og tigulang ang Laptop. ipon. Laptop. Mawa ka naka-charge. Laptop. Oh, ali iya, ikaw daw ya. Karang ato ko. Pwede ikaon. Oh. Unsa may kasultan nimo aning mga uso karon tigulang? Lain man kayo. Uy, Ha? dali na ari mo ang Asa man? camera. Amira dayon? Camera. Oh, sus paham pa pasuya, pero gwapo siya ko eh. Di kani taparo na to ni atong duha ka naong ba kaning gwapo-gwapa. Labok murag Kapira kasi. ba? Bok, murag kag sikuan bok si Cynthia bok. Ay sikuan ba? Isuon ni mama nimo ba si Leticia si nga ni si Leticia si. Alicia. Oh, si Alicia. Away mo na, murag si Alicia bok. Kuwang nag-diet gamay-gamay bok kay ang tutoy bok ko naglaylay. Tanawa bok. Murag si kuan si Nanay Alicia. Idumdum ka kuya? Pagkaon sa. Oh. Diri pun mura po kag si kuan diri si Budin.
Ginoo ko. Para dali nga Oh. to sa camera, para dali. Oh. Asa kamera? Kamera, para di na ka mato sa camera. Oh, diara bay. Gisuwayan. Gitabunan ng tutoy yala. Kuwas tutoy ni. Gupaha. Ano siya? Oh, diri gyud kay mura gi ka diri karaang manglugitay. Karaang mananggiti. Mura kag si kuan kisa ning artista nga tigulang na si kuan ba? Bigar siya. Idi Garcia. Dera. Hasta ang tutoy na tigulang kapil. Ay, Ginoo kalingaw. Oh. Ora to, daghang salamat. Alingaw tas ting fish up nangabalhin ang mga naong di ba kani kuyaw ni mga fish up no. Basin oroy og gikuanan ra tani gipaningot oroy ko kinatawa dero. Ay, Ginoo ko. Bye-bye.